Mao nang ikaw, magsansik lang po ko para maparehas ko kisay advertiser sa Sunsilk. Sara, para maparehas ni Sara, hirunin mo ang akong buhok. Ang imong buhok na murag bunot. Gusto ka nga musinaw. Matagala, sige, Sunsilk. Bubo ni mo Sunsilk. Isa ka ng plastic. Pag humagligo, nindog hapon imong buhok. Kung ilang himuon diha nga ka ng model, bati og buhok, kalkag, makumbinsi, balay ka nga mo palit og Sunsilk. Dili. Ang tanan, may praise the Lord. Maorasab na sa tuwa mga igsoon ko. Gusto nato nga ng mga tao nga wala nang alagad og Dios, mga alagad og Dios. Gusto nato mga igsoon ko nga sila madani dia sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Ipakita nato sa ilaha mga igsoon ko nga ang pagpangalagad sa Ginoo nindot og malipayon kini igsoon ko. Manaw ningon si Pablo, rejoice in the Lord always. Tanami, praise the Lord. Pastor, dili man yung galikayan nga na panahon nga di yung ka malipay. Malipay di ay ka na nga na mga problema, nga na mga pagsulay. Di man nato, murag dili man na, pastor, kanang source of joy. Bitaw, kinsa man po'y malipay, ana. Naay problema. O pagani na sulbad ang problema, naana po'y pagsulay. O pagani na human ang pagsulay, naana po'y trials. Imura man gi-English, Bisaya. Wa pa na human ang trials, naana po'y pagsubok. Grabe, patong-patong na. Wa pagani na human ang problema, naana po'y problems. Nya, malipay day ka na. Doon na day sekreto. Bisan sa dili maayo o sa maayo nga sitwasyon, kung gusto ka kanunay malipayon ang imo kinabuhi, kinahanglan, mahibawan nimo ning sikretong sangkap. Bitaw na yung mga lami nga mga pagkaon, mga ingredients uban ipagsulti, bombay, ahos, 1 kilo nga bombay, 1 kilo nga ahos, at saka sikretong sangkap. Sa mo tong sikrito? Sikrito na. Kay basig makabalo kas timplada, di na unya ka mo palit, magluto na lang kag imo. Di ba? Murag udaan ng Jollibee, kanang ilang fried chicken. Kabalo, balay tag unsa ng mga recipe ana. Panghimo, himo tag fried chicken, sundo ko na to na sa Jollibee. Pag ingkib nimo, di man imbaong gadung sa Jollibee, lahi raman to. Kaya kung ilang itay balo ng sikritong sangkap, di na ka mo atong Jollibee magpalit, maghimo na lang kadag imo. Mahal na itong ilang fried chicken. Nag-isa gatos ka pin, isa rakapaan niya. Ang kanon, arang gamaya. Kabalo ba lang tag sikritong sangkapanan nila? Di na ta mamalit, maghimo na lang tagatua. Ang tanami, praise the Lord. Pero gusto sa Ginoo nga ang matag-usa makabaton og kalipay. Everybody wants to be happy. Wala gyud bisag kinsa nato diri nga mayon siya gusto gyud ko magbagulanon. Adi ko gusto malipay. Gusto ko kanang sad boy ra ko pirme. Gusto na ko kanang sad girl ra ko. Mabitang gusto na ka makabaton og love life kay basig sa love life magmalipayon ka. Mabitang gusto ka makabaton og daghang bahandi kay basig sa bahandi magmalipayon ka. Ang tanan mo, praise the Lord. Pero mao ba ni ang tinuod nga tinubdan sa tinuod sab nga kalipay? Dili. Kay naay nakauyab pero wa man nalipay. Nagsige man hinog drama-drama sa Facebook. Naay nakabaton og daghang bahandi, wa man hinuon nagmalipayon. Na-stress sa hinuon, natiguang na hinuon tanawon. Kin daghang kag kwarta, problemado na. Asam na ko ni pamutang ni akong kwarta. Napay mangutangay ang daghana. Mamo gyud nay number 1 nga problema sa kanang daghang kag kwarta. Daghan sab kag mangutangay. O bitaw. Kay kung wa kay kwarta na day mangutang nimo. Kisa mang tawhana mangutang nimo kung wa kay kwarta, pautang ako bi, wa bitaw kay kwarta. Wala, di ba? Anta namin, praise the Lord. Sometimes ang kwarta dili ni maghatag nato og kalipay, maghatag lang nato ni og stress. So dili gyud siya ang tinubdan sa tinuod nga kalipay. Dili gyud siya tinubdan sa malipayon nga kinabuhi.
Everyone wants to be happy. Everyone ought to be happy. And everyone can be happy. Pwede ang matag-usa magmalipahayon ka. Namin, praise the Lord. Bisan pag imong sudan diha, nilaga nga baka, bulalo, litson. Kung wa nimo pilian nga magmalipayon ka, di gyud ka magbalipayon. Pero bisa kang imong sudan diha, liapwaan ra nga talong, basta kay imong kasing-kasing magbalipayon ka, malipayon na ka, wala nagdepende sa butang unsa nga naa ka para magmalipayon ka. It is an attitude to be practiced. Let's clap our hands unto God. Ug naa ni prescription, ug naa ni ingredients mga igsoon ko nga angay nato nga pagabuhaton o pagasundon aron kining tinuod nga kalipay atong mabatunan. Mag-iskot lang ta diri mga tulo lang ka ingredients. Tulo lang ka ingredients mga igsoon ko sa prescription o sa sikreto para magbaton og malipayon nga kinabuhi. Number 1, matud pa din mga igsoon ko, obtain the forgiveness of your sins. Ang tanan, may praise the Lord. By repenting of them, kanang nakabalo ka nga gipasaylo na ka sa imong kalapasan, it is unspeakable joy. Ang tanan, may praise the Lord. Pero kanang wala pa gani ka napasaylo, murag naapay guiltiness sa imong kasing-kasing. Di ba ka na makasala ka? Unya, murag sa imong hunahuna, murang gipirmi gidala-dala, murag wala ka nakapangayo pasaylo. Di ba? Naakay silingan. Hintay, naakay silingan. Unya, nasay iro. Wala ni mo tuyo ang mga igsoon ko nga nanghilo kag ilaga, nga nakaon sa imo sa iro sa imong silingan ng ilaga, napatay. Nakabalo ka, pati. Nya ang imong silingan wala kabalo. Una-una nimo, sala man gyud tunaw. Nganong pasagdan naman to nako. Ang imong silingan dangoy-ngoy na. Blackie. Kisa may naghilo nimo nagpanamastama sa imo ani. Ikabalo ba sila nga ikaw ang akong best friend? Hindi ikaw dito nakadungog sa gulo sa imong silingan. Tay, ako mga salaan ani. Nya kung dili ka makapangayog pasaylo sa iya murag pirmi na ka, tungang gabi, makamatag. Ako magdudutong sa laba. Salita ka na, tulisok kong kapirmis imong konsensya. Ang namin, praise the Lord. Pero maistorya na ni mo ang tao, bay, basaylo ako. Ako maguning nahitabo, wala man ako natuyo. Oh, ikaw di ay! Sige, basaylo na ka na ako. O, di ba murag, ay, salamat. Ini gabi, alam mo, gipasaylo na ko, magatulog na ka. Nanan may praise the Lord. Ingon na sa mga igsoon ko, kung masayra na nato, nga gipasaylo na ta sa atong buhi nga Dios sa atong kalapasan. Ang tanan may praise the Lord. Ingon ni Apostol Pablo, ay ni Apostol Pedro, pagsulti niya sa Buhat, Kapitulo 2, iyang gisaysay dito tanan, nga ang inyong gilansang sa cross nga si Jesus, mauto ang Mesiyas, pagkadungog sa mga tao, na guilty sila. Unsa ilang gipangutana, what shall we do? Tungod sa pagka-guilty nila, una na sila, unsa mayamong buhaton? Unsay tubag ni Apostol Pedro, maghinulsol kamo o magpabautismo sa pangalan ni Ginoong Jesucristo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang tanan mo, praise the Lord. Bisan sa atong pagkamakasasala, bisan sa atong pagkamalapason mga igsoon ko, knowing that we are already forgiven, ang atong kasing-kasing na puno og natugob kini sa kalipay igsoon ko. Let's clap our hands and to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Basahon nato mga igsoon ko. Saraman to. Basahon nato mga igsoon ko, Salmo Kapitulo 32, versikulo 1 mga igsoon ko. Tanaw nato dinhi unsa ang nasulat. 32, versikulo 1, bulahan siya, kang kinsang kalapasan gipasaylo, kang kinsang sala gitabunan.
Tanan mo, praise the Lord. Blessed is he whose transgression is forgiven. Di ba? Usa na nga mag-source sa ato, kalipay. Kay katubitang istorya ni Pastor, kano sa ito niya giwali? Katong si Joseph ba, naghubad siya duha kadamgo. Ang isa, gipasaylo siya katong tigtagay sa bino. Pero ang isa katong panadero, ingon man ang hubad dito ni Jose, ikatulo ka adlaw gikan karon, hukman sa Ginoo ang imong sala, hukman sa paraon ang imong sala. Putlan kag liog, putlan kag ulo, ibitay ug ang imong ulo kanon sa mga langgam. Subot pasabot wala to siya gipasaylo. Pero ang tigtagay sa bino, gipasaylo siya tulo ka adlaw gikan karon, mubalik kas imong trabaho nga mao ang tig-ipis og bino sa paraon. Gipasaylo to siya. Tulo ka adlaw pa ang hatol, pero nakabalo na sila unsa ilang destinasyon. Ang katong tigtagay sa bino, alipay na kayo. Ay, kadugay, bas tulo ka adlaw. Uy, tanaw niya unsay oras karon. Kadugay, bas oras. Manarbaho ka. Tanong unsay oras? Alas 8. Tanong ingkudin ko na, inginit na imong lubot. Unsay oras? Pres. Alas 8:30. Ha? Mura napaslot na atong lubot o gumingko na ni. Ito nga pa na sa oras sila bay. Kanang excited ka sa oras, dugay hinoon mo abot. Tanong praise the Lord. Lipay man to tigtagay sa bino. Lipay na sa excited siya kay ikatulo ka adlaw gikan sa pagtagna ni Jose. Mubalik na siya siyang trabaho, mugawas siya. Malaya na siya. Pero katong chip baker na sige ragtanaw sa orasan may tanag buhunong ning relo sa kadalay mas oras alas 5 pa man to ganiya karon alas 6 naman may ugmaan na sa aperting daliar na may praise the Lord. Ang yang kasing-kasing wala siya nahimong nagmalipayon nga naman. Wala siya gipasaylo sa iyang kalapasan. Pero ikaw ug ako nga naa ni taknas kagabion karon. We are blessed beyond measure. Bisan sa kaitom sa atong mga sala, bisan sa kangit-ngit sa atong mga sala, apan ang Dios wala siya nagmakuli sa pagpasaylo nini igsoon ko. Ingon pa sa 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 19 man siguro na, the Lord is faithful. He is faithful to forgive our sins. Kumuduol ta diha kaniya uban sa atong mapainom sanon nga kasing-kasing. Ingon pa ang Biblia ang Dios matinud-anon siya nga mopasaylo sa atong mga sala. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Di ba kanindot sa feelings kanang gipasaylo ka? Na akay nabuhat nga dako nga sala bisan mingutag sa imong isig ka tao unya giingnan ka. Gipasaylo na ka sa imong nabuhat nga sala. Di ba murag dako na nga tunok nga naibot sa imong kasing-kasing? Ingon na sab, kung gusto tang malipayon nga kinabuhi, atong ikumpisal ang atong kalapasan asaman sa Dios. And namin praise the Lord. Sa Dios nato atong ikumpisa lang atong mga sala diha niya mga yutag pasaylo ambot pasabot mga igsoon ko sa repentance pagtalikod sa mga dautan nimong binuhatan. Amen. Praise the Lord. Pagbaton og kapasayloan mo nay una nga ingredients, mo nay una nga sikreto para makabaton ka og malipayon nga kinabuhi. And then praise the Lord. Mo bitaw na mo yung nga, ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. Ang word ni Christian, but pasabot, you are already forgiven. Ito namin praise the Lord. Di ba? So, mas malipayon
ka mao nang bisag unsay problema nga mudangat sa atong kinabuhi. Himo nato ni nga inspirasyon mga igsoon ko. I am forgiven. I still blessed. Bisan sa mga problema nga atong ginapasan adlaw-adlaw, pahinumdumi ang imong kaugalingon. Bless ka, bulahan ka kay usa ka nga nakabato ni ining gitawag nga forgiveness. Tanami, praise the Lord. Amen. Salamat sa Ginoo nga ato ning nabatunan mga igsoon ko. Kay nga naman inig abot sa hukom. Kinsa man tong silutan. Katong wala na pasaylo sa ilang mga sala. Katong dala-dala gihapon nila ang ilang mga kasaypanan. Katong dala-dala gihapon nila ang ilang guiltiness. Apan kita mga igsoon ko, though we are not perfect, but the forgiveness, ingon pa mga igsoon ko sa Salmo, kung ang Dios maglantaw sa mga tao, walay usang nga makabarog, nga tarong, ug di makasasala. Pero unsay sunod nga naa dito sa bersikulo, but there is forgiveness in you. Tanan mo, praise the Lord. Diba? Itong imagine on how blessed we are. Having God nga atong gialagaran, nga Dios nga makapasaylo sa atong sala. Nga naman, pastor, kay naiuban, nangalagad og Dios, nga dili makapasaylo sa ilang sala. O saan pagpasaylo? Di man kadungog. Isa pag imong gamitag tropa, pasaylo ako ba? O saan pagdungog, nga naatoy dalunggan, pero waman. Di man makadungog. Makadungog dahil ng kahoy, makadungog dahil ng bato, makadungog dahil ng ribulto. Di man. Bisag imo pa ng dapayon, diha, di na mo bahos di mo. Di na mo yung, aroy, sakit, ayaw. Dili. Anta namin, praise the Lord. Banang Diyos nga atong gilagaran, do, wala nato siya makita sa atong literal nga mga mata, pero nabati nato sa atong kasing-kasing igsoon ko, nga sa panahon nga muduol ta diha kaniya, magpaubos sa atong kaugalingon, mga ayaw pasaylo, iyang ipabatsag ang iyang balang espiritu, mga igsoon ko, ang iyang presensya ang atong mabatsagan. Let's clap our hands unto God. Ikaduha, the second ingredients in prescription, in the prescription to have a happy life, matubadin is to obtain the Holy Spirit by absolute surrender to God. Ang pagbaton unsa man sa balang espiritu mo, to ingon ni Pedro, maghinulsol, magpabautismo sa pangalan ni Ginoong Jesucristo, ug madawat ninyo ang gasa sa balaang Espiritu Santo. Tanan mo, praise the Lord. To obtain the Holy Spirit. Kung sambong nga sa balang Espiritu, una gugma, ikaduha, joy. Tanan mo, praise the Lord. Amen. Pastor, sa may timailan nga, na ang tao na ay Holy Spirit. Siyempre, one of the evidence nga ang tao nakadawat sa Holy Ghost, speak in tongues, di ba? Mao na number one, mao na pinakaunang nga ebidensya. Ug ang ikaduha nga ebidensya, makita sa iyang kinabuhi ang bunga. Kaya naiuban karon imbento na lang ang speaking tongues. Siya na ba? So, sa yung people na nga sikat nga linya, pagtanaw niya nga naiyahang cross, siya na ba? Lord, siya na ba? Siya na ba? Siya na ba nga kung forever? Say, ma-invento na lang na karon. Mao nang data sa duha ka bungan, sa duha ka ilhanan maglantaw. Una, speaking in tongues. Kung makita nimo sa simbahan nga nag-speaking in tongues, anaan ni Holy Ghost. Ug ikaduha nga nimo lantawon ang iyang kinabuhi, makita ba sa iyaha ang bunga sa balaang Espiritu Santo. Unsa man ang bunga? Paghigugma, una. Ikaduha, joy. Kalipay. Bisa naa ka sa pagsulay. Bisa naa ka sa problema. Bisan dili ang ayan nga ikalipay ang sitwasyon nga imong nasinatian. When you have the Holy Spirit of God, you still have joy. Nagihapon kay kalipay. Nagihapon kay kalipay nga moadto sa simbahan. Oh,
Muadto ko sa simbahan karon, bisag na ako'y problema, bisag na ako'y pagsulay, kay dunay balaang espiritu nga naghatag kanako niini. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Di kay basihan nato nang buslot ang bulsa. Buslot ang bulsa, way kalipay. Saman yung dagway di man madrawing. Na, lipay, balay ka nang gutom ka kay way kapalit. Buslot ang bulsa. Tanami, praise the Lord. Murag katong iro ba? Di ba? Kadungog naman mga nga istorya itong iro. Pagsulod niya sa kwarto, puro samin. Panaw niya nga na may mga iro. Samin, iya, wa siya kabalo nga, iya ratong refleksyon. Iro man, sa may kalibutan ng iro na samin. Man, kita ramay na, kuha na nang iba kita, tag samin. Ay, laon pa rin akong kandiis. Babe, sabi ka. Nananagad. So, labaw naman kang din. Pero kanang iro, pag tanaw niya dito, so iro man, di ba kaning iro? Pag makita na sila glayang iro, labi nagdilit nila pamilyar, ang reaksyon na, mana din na. Pag suod niya sa kwarto, kita man siya daghang iro. Ay, sa amin man, kanang labi nagsamin nga isa-isa, dili ka ng buo, isa-isa nga sa amin. Hindi, pag tanong arang iro, usig siya, o kanang move siya, pag move niya, move po ang nasa amin. Usig siya, usig po ang nasa amin. So, mani, isog man. Kaya kung ako rin isog man po sila. Sikat siya, sikat po, action siya dasmag, action po dasmag. Wa siya kabalo nga, iyara na itong refleksyon. Kung sa iyang buhaton, maupoy mo reflect sa iya, ha? Ingon anak, buday na sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Diyos. Regardless of the situation, kung unsang imong ipakita sa ilaha, maupunay mo balik sa imo, igsoon ko. Ang tanan mo, praise the Lord. Bisan wala kay diutay, wala kay diryot, gamay na lang yun, igo-igo na lang, o hubas na. Kung ipakita nato sa ilaha, nga bulahan, gihapon ka, bisan na ka sa kawaladon, sa pinansyal. Ingon pa ang Biblia, ang Diyos, dili mamakuli, dili taniya pasagdan, iyang pamatudan, nga walay katauhan sa Ginoo, nga pasagdan sa Diyos. Ayun, Apostol Pablo, and the Lord will supply all our needs. Let's clap our hands unto God. Hallelujah. Woo. So wala di ay sa unsa nga butang nga naata ang kalipay. Kanang material, ha, material. It is an attitude. Dala may praise the Lord. Kanang malipayon ka. Attitude mo na. Dili nato na ma-practice kung wala ang balang espiritu sa Ginoo. Ang dami mo, praise the Lord. Di ba? Sa una, balansiho nato. Katong wala pa ka nangalagad sa Ginoo. Katong wala pa nimo nadawat ang balang espiritu sa atong buhi nga Dios. Lahira kaysa karon. Sa una, mabikil ra ka gamay, naimpas, lagpot ang mga kaldero. Gamay ra nga bikil nga istorya. Tagbagting na dahil na imong dalunggan. Unsa? Piti na dahil, pang! O, di ba? Naingon na kinaiya sa una. Pero karon nga nakadawat na, naana ang balang espiritu sa ato buhi nga Dios. Naana ang gugma, naana ang kalipay, naana ang pagpugong sa kaugalingon. Naana ang pagpaubos, nga naman mauni ang bunga sa balang Espiritu Santo. Namin, praise the Lord. Mo nang importante kanato nga mga nangalagad sa Ginoo. Importante kanato karon ning taknaas sa kagabion nga makabaton niini kanunay mga igsoon ko. Kay in spite of everything what
we are going through. Sa dalan nga atong pagalaktan, dili tanang panahon, makalipay ang atong masinatian. Nagi time nga i-try ka. Nagi time nga igso ko nga i-test ka. Nagi time nga naay problema. Nagi time nga naay pagsulay. Apan bisan pa man yan ang tanan. Kung naatay balang espiritu sa atong kasing-kasing, still ang kalipay. Ang mupatigbabaw ka nato igsoon ko. The joy! Man, ang kalipay lang sa gihapon. Di ba, yung imbitaw diha? Unsara na sa kanan sa Mateo, 5 man siguro. Basa ko na to. Yan sa beatitude. Rejoice and be exceeding glad. Di ba? Sa verse 11, ingon siya, Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manners of evil against you falsely for my sake. Bulahan daw sila nga, sabi, when men shall revile you. Ano sama na? Magbutang-butang, persecute ka ng lutuson ka. Bulahan ko nung katong gipanamastamasan, katong ginalutos, katong ginabutang-butangan, sultian kag dili mao, sultian kag daotan, bisag dili tinuod, ingon pa mga igsoon, tungod sa Dios. For His sake, ingon pa din ug sa verse 12, ingon pa, rejoice and be exceeding glad. Kung imo kuno nang masinatian, magmalipayon kuno ka. Kung wa kay balang espiritu, malipay ka kung imo nang masinatian. Aw, madug dili mang lupad ng imong kinumo padung sa imong tao nga magbugal-bugal sa imo ha. Di ba? Sa una wala pa ta nangalagad sa Ginoo, bugal-bugalan na ka. Sige, istorya dugo ng baba nimo ron. Di ka ganahan istoryahan kag dili maayo. Bugal-bugalan ka, di ka ganahan. Piti dayon diretso. Pero ingon dinhi mga igsoon ko sa verse 12 ningon ni Ginoong Jesucristo. Pulong ni mismo ni Ginoong Jesucristo yung paniya, magmaya ka. Rejoice, ug dili lang kay rejoice, and be exceeding glad. Naapagyoy, naanay rejoice, naanay be exceeding glad. Kung mayroong kag exceeding glad, grabe na nakakalipay. Kaya nga naman, kung imong kuno nang masinatian, magmalipay ka, magmaya ka. Magbaton kag dakong kalipay, kay nga naman, kay ingon ang Biblia, for great is your reward in heaven. Kay dako ang imong ganti sa langit. Ang tanan may praise the Lord. Kung wala kay bala ang espiritu, na di ka maka-rejoice oy. Unsay rejoice, rejoice. Why rejoice, rejoice? Tanami, praise the Lord. Tanami, praise the Lord. Pansalamat sa Ginoo. Salamat sa atong buhi nga Dios. Mo day niyang kinahanglan nga sikreto nga atong mabatunan. Kay sometimes bisag nangalagad data sa Ginoo, malimtan nato ning mga butanga. Tungod kay mosugot naman lang lagi tang mo ato ta sa simbahan. Mosulod ta sa simbahan nya mo gawas ta nga dili lang nato mabatsagan ang iyang presensya. Dili lang nato madawat ang iyang balang espiritu. Dili nato natugutan mga igsoon ko, kay kung wala ning mga butanga, dili gyud ta makabaton og kalipay sa atong kinabuhi. Ang tanan may praise the Lord. Kaya ang problema o pagsulay, normal na din sa kalibutan. Kung naa ka sa kalibutan, naagyo na, di ka makalingkawas, ana. Ang angayan lang nato, ang angayan natong buhaton, how to respond on that situation. Kung saan nato pag-response kung moabot na nga sitwasyon, magpabilin pa baghapon ang kalipay sa imong kasing-kasing. Kung mudangat sa imo na nga sitwasyon, magpabilin paghapon ang kalipay diha sa imong kasing-kasing. As long as na ang balang espiritu diha kanimo, I assure to you, bisag unsa pa na kadako nga pagsulay imong masinatian, I assure you, magmalipayon gihapon ka. If you have the Holy Ghost. Katulo last. The third ingredients is prayer. Dili lang kay prayer, frequent prayer. Nga ingon pa ni Apostol Pablo, pray without ceasing.
Namin praise the Lord. Namin praise the Lord. Basahon na ito mga igsoon ko. Juan Kapitulo 16. Juan 16, Kapitulo 24. Matod ba din hangtod karon kamo wala makapangayo og bisan unsa sa akong ngalan. Pangayo kamo ug makadawat kamo aron ang inyong kalipay mahingpit. Prayer. Ask and ye shall receive, that your joy may be full. Then may praise the Lord. Munang ka ng Kristohanon gani nga wala na kalipay. Dili lang day na wala na ligo-ligo. Walay kalipay kay walay kaligo. Dili lang day na kay way kaligo. Wala budi ay nay ampo-ampo. Bitaw, ihuna na. Bible nang nag-ingon ana mga igsoon ko. Nga ng Kristohanon nga mabikil na lang gamay. Magmugot na. Wala na'y kalipay. Magbantay ta. Susyo na ito ang atong kaugalingon kay basing. Wala na sabtay prayer life. Mahingpit lang dahil ang atong kalipay kung kita mangayo diha sa Diyos. Ang tanan mo, praise the Lord. Manandili nato ni walaon. Mabitaw, ingon si Pablo, pray without ceasing. Ano sa na nga verse? Verse Thessalonian 5:17. Pray without ceasing. Pag-ampo kamo sa walay paghunong. Ang tanan mo, praise the Lord. Kay nga naman, kay pinaagi sa mga pag-ampo, atong mabatunan ang hingpit nga kalipay, igsoon ko. Nga naman, mga igsoon ko, unsa ka-importante dahil ini mga pag-ampo, kay kining mga pag-ampo, mga igsoon ko, it is another way nga nagsulti ka sa Ginoo nga Lord. Wala mi mahimo kung wala ka. Di ba? Nagasangpit ka kanunay sa Ginoo, nagtabang. Kanabitang tao nga, dili, sa maning, di naman ka magparamdam na ako. Wala na siguro ka nang inahanglan ako. Di ba, mayon ka? Uy, long time no chat. Kanabitang tao nga, di na mo kontak sa imo ha. Dili na mo text o mo tawag o mangumusta o mo bisita. Una ka, di naman to siya mo sa una. Kinahanglan siya og Lord, butik sa manitog hi. Pag-reply, hello. Gay Lord B, 50 ra. Karon di naman mo text ug hi, di naman mo chat, di naman mo text mo tawag. Awa na siguro to siya nang ginahanglan ako. Ingon anak po na sa Ginoo. Kini nga akong anak di naman ni magampo-ampo. Awa na siguro ko anin niya gikinahanglan. Di ba? Yun na nasabda. At na may praise the Lord. Kana bitaw ang imong anak nga laagan nga di na halos magpakita sa imo ha. Sige na makaglaag. Unsa man wa na ka nang inahanglan namo. Sige layas na dito. Nguna na po na sa Ginoo mo nang everyday atong tugutan mga igsoko nga mga padalata o mga insenso sa mga pag-ampo diha sa trono sa atong buhi nga Dios. Hagig pagpahibalo, pagpasabot sa Ginoo nga wala gyud tay mahimo kung wala ang tabang sa Dios. It is simply a word to God that Lord, tabangi mi niining adlaw nga makasurvive mi. Kay kung wala ka Ginoo, wala mi mahimo. Mabitaw na ingon ni Jesus Christ, for without me, you can do nothing. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Kana mga tao nga dili na magampo. I'm sorry to tell, pero mauni ka matuoran. Mga tao na nga garbuso na kayo sa kinabuhi. Di na ka magampo, pasabot wa na ka nang inahanglan sa Ginoo. Bus pasabot kaya na nimo ang tanan. Mabuhi na ka, bahalag wala. Diyos kay wala na ka. Unsa may purpose nga magampo ka sa Ginoo, ampo ka kay imong daygon simbahon na nga tumboy nga Dios. O gusto nimo bangayo ka. Gusto nimo nga suplagaron sa Ginoo ang imong mga panginahanglan. Di ba? Supplication. Di ba? Naama na sa pattern nga giingon ni Jesus Christ. Ingon siya. Sorry to. Our Father who art in heaven, give us this day our daily bread.
Di ba sa pattern ni Jesus Christ nga mga bagampo? Tagaimi sa adlaw-adlaw namo nga mga pagkaon. Tanami, praise the Lord. Na kung wala na kayang pampo, wala siguro nilang inahanglan sa akong blessing. Tanami, praise the Lord. Halang ka nato nga mga nangalagad sa atong buhi nga Diyos. Ato ning i-practice kanunay mga igsoon ko. Ato ning buhaton kanunay kay nganuman. Kung ato ning mabatunan nga ingredients, kung ato ning mabatunan nga sikreto mga igsoon ko, surely naagyud tay malipayon nga kinabuhi. Itong palakpakan ng Diyos. Mo nambisan sa mga bagyo, I can still smile at the storm. Manamahingang mga tao, nga naman na sila, na ay problema sa pamilya, na ay pagsulay, mantanang ilang na sinati, pero sa ilang panagway, dili makita, nga doon na sila ay problema, ang kalipay mo aninaw lang sa gihapon. Unsa may sikreto dayana nila, ang sikreto, ang pagbaton lang ni ining mga butanga, kapasayluan sa sala, balaan ng Espiritu Santo, and prayer. And may praise the Lord. Let us all stand tonight. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y salida mga igsoon ko nga akong nakita. Sorry, dito the pursuit of happiness ba to that? The pursuit of happiness. O ang salain nga pagka translate kanang pag may kag-pursuit ka ng imong gukod, imong gihabol, imong ginapangita ang kalipay. I believe, mga igsoon ko, nga doon ay mga tao nga nagbuhat og sama niya na karon. Ngita sila sa kalipay silang kinabuhi. Some try, ang uban, gitry nila pagpangita sa salapi. But they're pale. Napakyas sila. Ano man. Yes, doon ay mga time nga. Doon ay mga aspeto sa kinabuhi. Doon ay mga aspeto, mga igsuko. Doon ay mga butang nga makahatag o kalipay ang salapi. Diba? Pero not your full happiness. Ito na may praise the Lord. Kung magisgot ag panalangin din sa kanang earth material blessings. O sa lang yun ang atong tinguhaon. Dili ka ng panalangin nga kinaugaling mo nato nga nabatunan. Kay ka na nga panalangin, I am sure, dili lang na, makatag nagkalipay, pero siguro, gamay lang nga version. Pero ang dakuan na nga bahin, stress o kagulanan. Kung gusto tag panalangin, material ha nga panalangin nga walay sagol nga kaguol. Atong pangandoyon ang panalangin nga gikan sa Dios. Mo na ingon sa proverbio, ang panalangin sa Ginoo makapadato o walay sagol nga kaguol. At the end of the day, it's not all about anything in this world. It's all about God. The end of the day, it's all about God. It's all about Him, mga igsoon ko. Ay asa man day nato mabatunan ang tinuod nga kapasayloan sa Dios raman. Asa man day nato mabatunan ang balaan nga Espiritu Santo sa Dios raman. Asa man day nato mahatag ang atong mga pagampo sa Dios raman. Ang pinaka-conclusion ni ining nga mensahe, mga igsoon ko, ang pinaka-sikreto sa tinuod nga kalipay sa kinabuhi, ang Diyos. It's all about God. It's all about God. It's all about Jesus. It's all about Him. Salamat sa Ginoo. I'm blessed. I'm sure kung nalimtan nimo unsa ka ka-bless karon, let me remind you tonight. Kung nalimtan nimo tungod sa imong mga problema, stress ka sa trabaho, stress ka sa pag-eskwela, nalimtan na nimo kung unsa ka kabulahan karon. Tuguti nga pahinumduman ta ka igsoon ko ni taknaa sa kagabion.
Kung nakabaton ka o kapasayloan sa sala, kung nakabaton kag balang espiritu, kung naa kay prayer life, I would like to tell you tonight how blessed and how happy your life is. Kabalo ba mo sa ilaing nga trabaho sa yawa? Ang pagpanglimbong mo sa imong hunahuna karon, stress ka kaayo tungod sa mga problema pagsulay, nalimbungan ra ka. Basta doon na pa Dios sa atong kinabuhi, we don't have time for it. Wala na tayo panahon pa para ma-stress. Anang anxiety, anang problema, anang kaguol. Wala. We are just, maybe you're just deceived. Namin, praise the Lord. But having God in life, ang pagbaton ng Diyos sa kinabuhi, mao ang pagbaton sa tinuod nga malipayon nga kinabuhi. Kalipay nga dunay katagbawan. Kalipay nga dunay katagbawan.